Naminaw ba ka, pastor? Okay, atong basahon ha. Kay, di ra ba siya maminaw ni ini? Emphasis Salmo- pa verse. Salmo 74, verse 1 ngadto sa 9. Ato ning basahon. 1 ngadto sa 9. Pag-ampo alang sa nasod sa kaluwasan, nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto. O gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari og lakaw ibabaw niining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. So doon na din suod sa templo sa Ginoo. Allergy po. Ang sabay allergy ani padayon na to. Kay doon ay kaaway ang Ginoo. Ilang gilumpag ang templo, ilang gipanamastamasan ng templo. Padayon ta. Ingon sila, uy, kuyaw ni mga kaaway sa Ginoo. Nagdaog kaugalingong nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumunutol og kahoy. Nagdadig at siya. Og namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. So doon na day dibuho. Sabay dibuho, carved images. Nagdadi ay og martilyo ang mga kaaway sa Ginoo. Kinsa may nagsig video-video nga sige og pamunal sa atong mga sagradong larawan. So doon ay kaaway. Klaro kay ini. Munang Pastor Archie ako jud gibasa gikan sa 1 ngadto sa 10. Nganuman dili ko gusto Pastor Archie nga mahimo kang kaaway sa Dios. Padayon ta. Na ingon man siya sunugon pa jud nato. Haom kay ni. Na gisunog nila ang imong mga templo. Ang imong templo. Natanawa? Siya sunugon ni nato. Sunugon ni nato. Sunugon. Uy, kaaway man is Ginoo. Ang magsunog, magdag atsa, magdag martilyo. Di ba? Kung ma-born again ka, kuha na makag martilyo. Pak! Unsa pa dayon? Gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan. Padayon, sa ito pang Pinoy-anan, Ginoo dunay secret images. Klaro kaayo. May hukom sila sa paglaglab kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tinaguan, tigumanan, alang sa Dios sa tibok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Plural ha? Mga balaang simbolo. Unang pinangga ng igsunan, kinsa may nagsunog, kinsa may nagdagat sa martilyo, Katoliko ba? Dili. Kay puno kita sa respeto sa mga balaang simbolo. Kinsa ang nagdag martilyo? Kinsay nagdag atsa? Kinsay nagsunog sa templos Ginoo? Yang iyang tig-ang kasing-kasing mabuksan o humukon siya sa balaang presensya sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa karong gabiuna. Kay libo-libo ka mga Katoliko o di Katoliko na minaw niini og nabiktima ang mga pinangga natong Katoliko. Kay Katoliko may kasagarang pitok-pitok ng mata. Di ba? Nga anong doon na mo yung mga Diyos-Diyos? Sa may tubag sa Katoliko, pitok-pitok ang mata. Yung may ingon na, bitaw no? Usa na si Pastor Archie nga di na nako tiwason. Kaya mo object. Awat naman yung objection no? Pero dili ta mamersonal. Kay pinangga man nato ding isuon nato. Kay kung wa ni dili ta matapok. Munang pinaagi ni Pastor Archie natapok tang tanan. Amen. Atong papaka na pod si Pastor Archie. Ato ning pakanon karon. Ay sa uli Pastor Archie. Pakanon ka na mo sa mong paghigugma, no? Nya painom sa gana mo og Dios, kidi man nimo inom og bino. Pastor Brad Jesse, ayaw na ng bino nimo Brad Jesse. Atong timplahan siya tang Dios. Oh. Unya dugang pa, ato na pong basahon ang sugo sa Ginoo. Ningon ang Ginoo makaigsunan, himua kini sa usa gayud. Nani gibasa nako sa Exodo 25. Focus lang tas larawan.
Abot naman siya sa purgatorio, ipasagdan lang po na ako. Kaya nga naman, kung wapay purgatorio makaigsunan, asa kay ibutang alain tinuan. Kaya ampo na to, makaigsunan, mingon man ta, og sa tanang kalag, nga wa na'y naghandom kanila. Kaya kamatay sa mga dili katoliko, wa na'y maghandom. Wanang pasalamat ka, Pastor Archie, ganay katoliko, kay bisag di mo katoliko, giapil mo, og alang sa tanang kalag, nga wa na'y naghandom. Kisa to wa naghandom? Mga protestante to. Wanang mahigugmaon jud kay katoliko. Kita ba mo pari nga nangaway sa mga protestante? Wala. Nga naman, atong gisunod ang atong magtutudlo nga puno sa kaaghop, puno. Asa man ka, Pastor? Bawal lagi makigstorya. Pastor, okay. Og ningon dinhi mga pinangga nga igsunan. Paminaw, Pastor. Naminaw ba ako nimo ganina? Okay. Og isulod paghimo og larawan sa mga kirubin. Makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin. Ningon na Ginoo. Na ang duha ka larawan sa anghel, og makikita ako kaninyo sa tunga-tunga mismo sa larawan sa kirubin. Sa ato pa, ang katawhan sa Diyos sa una, mausampit sa Diyos, og mag-atumag gihapon sa larawan. Pero wa sila magsimba sa larawan sa anghel. Yan naman, symbolic representation of God, kay di man makita ang Ginoo. Muna nagpagama siya og symbolic presence niya nga maunang larawan sa mga anghel. Nya ako nang gitudlo ninyo ang person. Follow and subscribe sa to YouTube channel. Palit mo sa Deliverance Handbook. Kada family na enjoy Deliverance Handbook. It is a Catholic handbook of deliverance prayers. Unsay title sa libro? Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Kada family na amo ana. Amen. Ang good news ako ninyo karon, you can do deliverance to your house. You can do deliverance to your family circles. Ang tatay, ang nanay, pwede kaayo. Pero ang pinaka-powerful, si tatay. Diba ninyo, kung inyo i-deliverance yung balay, i-deliverance ninyo ang inyong mga sakit, daghan ang maayo. Na si doktora, kumusta mo, Tail Doc? Sakit ka pon? Wala na? Pila to kaadlaw? Nagtakian ka ganina, Doc? Oh, si Doc, dito man ko na mahaw sa ilaha, no? Napa man ko'y oras, ako ranggi, the prayer of the church, not my prayer. Muna nga, naamo dapat sa prayer sa simbahan. Kaya doon ay mga sakit karon nga hutdon inyong kwarta. Nya di man siya natural. Kung natural na sakit, kaya na sa doktor. Munang muduol mo na ko, nya natural yung sakit, bingo ko, go to your doctor. Because you need doctor. Manamingon si Kristo, may glawas o may nang lagdoktora, masakiton lang. Mismo si Kristo ni-recognize sa role sa doktor. Basta natural, kaya na sa doktor. Pero preternatural, bisag doktor pa sa Amerika, pitok-pitok ang mata. Tinuod niya doon ay barang, tinuod niya doon ay kulam. O sa kababae ni miaging buwan, December 15, o December, dapita, 13 to 15. O sa kababae, kay gibarang siya, tinuod niya doon ay barang ha? Tinuod sa Diyo na doon ay kulam. Wata kay bawa ka din mong sakit, kulam na or barang. Oppression. Curse. Gi-curse ka ba? Ang mayor sa Trento, akong igaagaw man, si Tia Nini Hitgano, maigagaw. Una naabot ko diri tungod nila. Ibalik-balik na ko diri. Ato nang tako laing diocese. Muna nga, niadto ko, dito pa mong turil adto, nagtoko, si Tia day, pila na kabuan, way gana, binakod, bugat kay lawas. Dito na sila doktor, bugat kay puglawas. Mukaon siya, dito nagbalik sa kwarto. Ang mayor sa Trento, former mayor sa Trento. Hindi mo dito ra mo turil, layo man kayong turil Davao o Trento. Ginan akong igagaw, gaw din ako kaanha sa Trento, kay dan ako'y ticket padung Bohol. Kung kaya pa ni Tiyag travel, paaria, sa luya naman kayo ni gaw. Sa paaria lang. Dito may nagkita, may dito sa kananan, ako rugi prayera simbahan, in the name of Jesus of Nazareth, there's tremendous power as God, and the most powerful name, I
command unclean spirit, the spirit of oppression, oppression, or curses, spells, hexes. I command you to depart from the body of my auntie. Ya, nini. Go directly. Pag na ito, naabtik. Hangtod ka ron, perting abtik ka. Yun po akong ikaw, maglakaw-lakaw, akong goan, patit. Nakasave sila.